Natay daga. Pero puting, gawa na ha. Kung kusina eh. Sana ni, nagabuslot na ni. Kato lang niya akong balde dire eh. Isko, diba taasan? Kato siya paingon. What? Pagkupa to naligo. Kinuha ng kalit. Gayang ko ito nga. Paglimpyo sa kusina. Nangimpyo ko no siya. Nangimpyo. Limpyo ang storya. Pero agad gilimpyo na. Balde na ko dire eh. Apay usaw ay tubig. Yun. Saan mo, dito na ko ani. Paglaban eh. Ha, napay balde. Iskuntaan. Balde ako isalon. Asan ko ingon bata? Kami, kasus. Bukas ang bastura. Uy, siksi na ko yun. Uy, napay bisita na ko. Mani kay kuan ba? Magpagkakaw. Oh! Ikaw sa mga! Sa muka ko ni nahanay lang. Ako kay giguhat. Dili mo sa mga isang tawag mo di ako. Alam ko isang mo nila nga. Mga hugasan kaliro ko rin. Mga hugasan rin. Wala ng hugasan. Kuan na. Uy, ikay na pagbiyan. Daga ka na ko. Ako yung patuguro. Kuan, alay ka na. Alay ka. Saan naman sa ma? Oh, eh. Oh, kalawan niya atong kaliro. Linis. Linisot kayo ka rin. Oh! Pagkagawa pa pa mo. Asan ka pa yun? Dama, dahil may bisita lang ko rin ikaw sa baan ni Boy. Nagpagbuhat pa pagali. Dahil ko kay pagkato tayo nag-atupang sa bisitahay. May mga misita niya. Kanang mga kaliro. Ang ganyan mga lugod. Misita na. Imong naon. Imong ginoona. Magpapahan ka to. Balay. Huwag pagpapahan. So, sang lagom na nakaldiro. Uy, dapat. Magpagbuhat pa mong daga. Uy, dama na. Nakianak magkato niya. Uy, ano sa di ka ma? Ano, mamisita hay. Tagasa ba? O tilaw ko na na. Ano sa matong pamoy? Ay, kasi ko ano. Dagang guwang ko ma. Ay, hala. Uy, Mamisita na karon. karon gali. Mau gali na pagbuhat ako noon sa kama. Uy, ay, sige na. Siya hindi na ko. Oo, limot eh mo. Siya hindi. Kaya itong mamisita hay. Dapat na ito'y dalon ha. Okay, kanan di ko itanong na. Di kasar ka. Di kasar ka. Wate sudan. Anak ka diya mo ay nakapoy. Pabutan ko to. Busin natin na sudan. Di ko diya kaya ako ginabaho. Buwatan sa buto kung mamisita ka ikon kay lapok guro sa ilaha mo guro na ibiting dugaya. Karon pa man init. Pasing ka na na ipadung diri day. Ay, di ko na diri day. Pasing ka na day. Ano ba? Pasing ka na day. Siya day. Pasing ka na day. Pero makikita ang system mo. Muna na matawag sa Sa lain dala. Ay, kana mo na padung diri. ikaw. Karon ay mo buhok mo gali. Pasing mo rito na. Uy dala. Ay, lang sudan. Day mo sudan day. Uy, sama. Ako gwapa ka di na isa na. Ano gid? Ato ko sa kusina niya. Takaw ni mangayong ka turon. Nagdatog sudan na na. Kuha ning sudan ha. Yan na ko. Sudan rin mo lama. Uy, mausap. Ano mo? Ay ko. Ilaso na siya pa yung mamisita. Sudan. Ikay. Bodon. Ay ko kusina kung kuno ng dalan. Magasun. Ikay kung inahan. Ay, nawar kay sudan ba? Siguro magbalay sa akong buwan ba? Pamisitahan ako ba? Ganahan kita siya kay ganahan ko gitar. Hilik ko to katakanta ba niya? Kamao sa di siya kamao gitar pero ganahan siya niya. Masih mapatudlo siya, tudloan na to. Didam sa kuan ko. Ingno niya kuan niya. Mura ko kuan ba namana ubuntag. May makuha itong mamana ubuntag ng taon. May suka no pero ginanya sumsuman di ay. Na sila isda ron dagko. Ako suka sakto kayo tuslod-tuslod ba. Lago. Maganto ko sa kupi. Mapagwapo tagamay ba? Sa pogi na. Tanawa kong sister. Urik ni. Uliyon. Abot ang sister ha. Klaro to. Amigo ra ko ni hatag ani ay guba man din oh. Suga kawil-kawil ni dilas unggoy. Sirado man. Naglakaw siguro sila. Ito siya na kung gabi nga naarag mo sa sila ha. Posible ka naglakaw. Di man huibis ki manabo. Ayo. Ayo. Uy! Hala, uy, sus. Diyan pa lang daan dito sa bintana. Sus, nakita ang tite mo. Siyempre, na ako rin kayo mamisita ko. Nag-excited mo, Phil. Nag-video. Pwede mo sulod. Oh, dali. Oh. Tingnan natin. Ako susiratan ha. Dali. Ari, ta kusina. Dali, kusina. O, sige. Sabi mo mama, dito yung suga. Lay, wala na to. Nagkuhan. Kasi, Leoy, kaya... Labang ko lagi sista. Dapat kong sista lagi pero mah. Pagkila sa unggoy awat. Ako sana nagkawitanya mo lagi na. Ikita sa bahay. Buong ko na kong antiyo. Leoy, baagay kay ninyo yung shit. Siyempre sa anak. Akong gidala pag suka naman na. Suka.
Suka. Kasi naman isda niya ba kay? Atong pa nang bagilaw. Nga isumusumo suka. Tuslod ba tuslod. Kani unsa man ni? Ginamos. Giluwa-lawaan naman ni. Unsa man ni? Ipakaon ni nako ni. Ipakaon ni mo nako nga giluwaan na. Ipakaw na si mong mama kay isugit ang mong mama. Para mauli yan. Samo to high blood si Gayuma mama. man na. Gayuma man. Gayuma. Sus. Unya na lang man sige. Gantahin ko man. Siyempre mga paborito ni mo. Ay, kwanto? Ito. Okay, tinadhana. Oo, tinadhana. Oh, kato de esos. Ginto. Tinadhana. Ako ay malaman masaya. Hoy, oh, ali, oh. Ay, daw, may matag. Tara nga, iyang kita lama. Oh, tara gid. Bumisita gid ko na kay basta nay dalag na ko ana. Nawa, ala kita ko si mama Sa inyo, mamisita ko si mong anak. Ako'y dala. Oh, ala. O sa ni. Suka. Suka. Ay, ginamos. Namas. Isuga na. Basta na yung ginagawa. Isuga na. Wala, isug. Ay, si ko. Isuga din. Hindi na gid sa na pinag-basta. Isug mama. Kani ako mama. Ay, Pero Tem ni mo gid. Pare na. ay si ko. Wala ka ko. Ni mo tinadhana. Sa inyo na lang. Wala kita. Gi po siya. No, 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 no.